So what's up guys? Welcome back to our YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, huwag mo kalimutan i-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para tuloy-tuloy ang yung Go Surf 50. So karon guys, kabalo mo sa may buhaton mo karon. Magkuan meron magdaro. So ay magdaro guys, mga rich kid manggumo. Bangwa mo ka, di mo ka kuan na ni, di mo ka relate ba? Kay mga rich kid mo kami guys. Mga kuan gyud kayo mga poor. Yeah, poor doy. So karon guys, pre, okay ra da. Oh, magdaro mi dito guys. Mo na darohon. So karon guys, tanawa na mo ang mga pagkabuhaton karon. Sige, let's go. Tanawa na, enjoy lang mga. Ay, update lang mo niya. Here we go. Ventilator. Di lagi. Saan na guys? Nge, ikaw pre. Ikaw pre. Saan na? Bugaw ba? Saan na pre? Ako eh. Nah, di kisah mo dagan. Hotag gasolina. Anda. Pergi, bandara. Ci. He. Ha. Saan pre? Ca. Gitika. Di siya makapadagan. Apa? Dagan. Grabe, keboling siya lagi. Lah. Sige. Patak ka lang dagan ay. La. Hi. Oh. Kebawa sih, oh. La. Daro. Pas ya, bagus lagi. Primo pre. Permai. La. Yo kon ba? Siu. Tuyok. Sayo na siya guys, di ba? Nakita ninyo akong hardworking person. So kamu nila, try. Driving ka. Aldos. La. Bandara pre. Luandar pre. Driver kayak mau kuana, komputer driver lah. Tindagan ka na, grabe. La! La. Kabawala kayo ka, pre. Tulong lah. Yan taon. Dak, kabawala ka, pre. Kung siya masulti mo, pre. Nag-experience na kayo na, pre. I'm very good. Daro. Mahal ka magunit, ata, pre. Pala may magunitan, pre. La. Greet ako. La. Kung saan may kasulti mo, kapoy. Wala siya kapoy. Ako na maigo pre. Idot.
Lo. Sige man sila panugo na ako eh. Kamu ko nagpadaro kabaw. Ang tinggaw nga eh, di nga ikan. Ay, wato, ay. Di ka pwede mag-army o di ka kagi na. Nek, kaya ka na yung tuyok. Di, ari, dire. Ito kay ito, mga kuhan ito. Basta kulot, daghang kay babay. Pre, mong lawas sa kabaw, pre. Move. Cik. Ireng. Birahang ko. Pisi. Oke. Iko, tadi itu. May madining mga kulot deh. Taklaw. Taklaw at tinggawang buo. Kurok na yun. May pun. Suko ginang kabaw. Kamoy padarohon. Ay, happy na ba ka magminyo? Ay, wam di kay uyab, no? Minyo na yun, wam di kay uyab. Di mo mana na pa doong dito ay, dito. Tumoy. Kulot ba? Lagi, ispi na siya, nag-make up ba? Tamnan ako nagmani og kuhan. Maisog lang oy. Wah. Hindi, lanta ng kabaw na. Okay baka pre. Mura mag ikaw ang gikapoy di ang kabaw. Ang kabaw ay paningot ikaw down. Lego na ka singot. Oy. Oh, lagi ka. La. Lala niling yang kabaw. Nakita siya siyang mama. Bara mag ikaw gapo unsay makasulti nimo? Kaya naka-experience kay nana. It's very hard and difficult. Arman. O ikaw man ay sa dit sa kuan. Lah. Ang saban na oy. Hoy, doot ka na sa ilawom. Masya kabaw mo daro oy. Lah. May daro yan. Wala. Si. Iro. Dito lang ang kabaw nimo. Kaya kap. Isod na. Iro aruman Na, wala kuha. Asta yung daro. Na sagbot ni daro. Lah. Idot man. Tamay na Arman no? Grabe. Inlo kayo ba? Na, asta ka na siya mag. Gidaro niyang gidaruhan daan. Lah. Ang sama naman oy.
Daro oh. Ano pagdaro ba? La. Ilaw. Natulira oh. Tulid kayo. Isud kayo! Oo, sa'yo makasulti ni mo. Di lalim. Ilalim. Oh, minyo pa ka. Di na ko. Oh? Ay, go. Nabalik na ang gitar. Ay, wow. Wah. Na. Se. Pasok na ko pa dun. Se. Hu. Kita. Oh, di ba? Come on, mo ko. Grabe, hadlok na ka. Bago di ka. Istoryahan ng mga Arabo. Cuek permen naman, pre. Ana ba, ana? Okay, magdaro pre. Ana ka, madalo, pre. Ana ba? Di kayo mag-ana. Mara magkasakaon, rakon no. Mara magtigaw nga nagdagon. Oh, di ba guys? Eh. Lala. Gi-cover tanan. Ana ba, pre? Lapitan oy. Pila ko anak na mo oy. Ah. Grabe oh. Kuan ka na siya. Kung sigdagan pre. Rider ba on 50. Ya, unsa may mo makasulti sa mga rich kid dito nga di wa makarelate ani. Ah, kitang mga pobre, ano yung ginagawa, magdadarol gila ani. Eh, kita sa tao pa ta. Yung kamot dito para makahuma tayo sa eskwela. Ay minyo dayon. Minyo dayon. At natin kini atong pagkaba natin experience na pagkatao ba. Ya. For being a working person is a instrument to lead to successful. Wag rabiha Working ba? So what's up guys? Friend, pasensya pero murag Nahirapan ako sa kalisod. Iya, sungagan ta na. So guys, dire na mahuman na atong vlog karon. Dire na mahuman na atong video karon. So ay mo kalimot og like, share, comment, and subscribe sa mong YouTube channel. Bye si Buglat. So more guys, thank you and God bless. Bye bye. Mwah!